In the execution of this search warrant, Mismong sa balay sa suspitsado giserve sa mga pulis sa Magpet Cotabato ang search warrant bandang alas 10:40 gabi Hunyo 15, 2025. Gipanguluhan ni Police Lieutenant Alan Otayde, Deputy Chief o Police for Operations sa Magpet PNP ang pag-utingkay sa butang sulod sa ilang balay sa suspect nga gilang si alias Jerry, 29 anyos, laborer o residente sa Purok 5A, Barangay Pangawan, Magpet. Sa sigig utingkay, natultulan sa mga pulis ang illegal nga droga nga naa sa suldanan og kindi nga tulo ka mga sachet nga dunay gituang shabu ug tutor. is violating Section 11 Article 2 of Republic Act 9165, also known as the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Giaresto sa mga pulis si alias Jerry dihang nagpositibo ang operasyon. Ang search warrant gisyo ni Judge Jose Tabusares, presiding judge sa RTC Branch 23 sa Kidapawan City. Nakakustodiya na karon sa Magpet Police Station ang suspitsado nga magatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang ang mga nakuang ebidensya ipresentar ngadto sa korte. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Cotabato Province. Stay safe.